Atong Sayro, nagdugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. 15 anyos nga lalaking minor de edad gikustodiya sa kapulisan. Human nga giingong nanunggab atol sa nahitabong riot sa grupo sa mga minor de edad sa usa ka barangay sa syudad. Biktima usa ka 31 anyos nga lalaki na samdan sa maong hitabo. Aniya ang akong report. Samdan human na dunggaban ang usa ka 31 anyos nga lalaki sa Bara New Road, Barangay Makabalan, Cagayan de Oro City atol sa nahitabong riot sa lugar. Ang insidente nahitabo pasado las 9 sa gabi adlong Martes. Daling miresponde ang kapulisan ug gisubay ang nahitabong kagubot sa lugar tali sa duha ka grupo sa mga minor de edad nga wala pa mailhan sa otoridad. Naabtan sa kapulisan og gikustodiya ang usa ka 15 anyos nga lalaking giingong maoy nanunggab. Yun sa biktima nga isa siya sa usa ka mong kaning biktima nato usa ka 32 anyos, itago nato sa pangalang Dudoy, o usa kani siya ka tricycle driver nga gidunggab siya sa suspect og naigo ang ibabaw nga walang bahin sa iyang abaga og nakakuha pod siya og head injuries. Nga while nga katong kamulo na nga ongoing commotion ang riot, so sustain pod siya og injuries. Daling gidala sa kapulisan ang biktima sa ospital ug luwas na sa makayaw nga kahimtang. Samtang ginasubay pasab nila ang rason sa kagubot nga nahitabo sa riot sa duha ka grupo. Improvise nga hinagiban kuno ang gigamit sa minor de edad nga suspect atol sa paghimo sa krimen. Human ang hitabo, gihikay sa kapulisan ang kaso nga ipasaka batok sa minor de edad. Apan ang biktima mibalibad na sa pagpasaka og kaso batok sa minor de edad nga suspect. Sa proseso gyud sa mga minor nato nga mga involved ani ang atong mga CICL kani atong gitawag nga child in conflict with law, iagi gihapon nato ni siya og inquest proceeding og dinhi sutaon kung acting with discernment pa siya og naapod tay sa social worker nato nga mo-assess niini og ang mismo ang piskalya na ang mo assess. Cyril Chavez, One Mindanao.